Kadto na ko, bukid na. Wala. Mag-unsa mas bukid doon. Oo, kadto na ko. Agi na. Mura na, grabe. Kaunod, ana di na ko ni mapakanon. Sekunda mo mo mga dalok mo mga nambaka mo na. Baru ka na ka ngayan pakanon. Naman. Pakanon man na nga penting tapurana. Mayabo ka ni aksam duay kay yabo na akong imong dugo. Nagbutang og suka. Dagana po ang suka kay Ilang ko ay kay. Penting ang ulam. Grabe ka, duslog. Siya, di ba? Abisyon ko na yung mga pinunuot na. Unsa? Wala ba siya man hunaw? Pilig-pilig ang iyang kuan. Gikan ko nangunaw diyo. Nagpangulaw. Putik-putik galing ka diha ron, mura kag doktor na kampanya trabaho ni akong kuan kumukso ana. Wag ko malaba ni. Uy! Gunggong maglaba ingon ana. Ikaw din ang labala. Natao? Anga oy. Anga oy, murag naipit rin na tabla. Unsa? Anga oy. Eh, si gwapo makamatay bataan ni nako. Anga oy. Anga oy. Siya manak mo lang yung sadaan la. Gibindan lagi din ako gani na siya. Kay kang mo ari mo ang tanak ganihan ni kuan na ang amo ni Kit. Kit. Ning kog aya pag kuan na kit kit kay dako na kayo kanang binlan nato siya ko. Anga oy. Tanak kay sudan karon asin. Anga oy. Magno-no kay di man pasud ano ni tao nga tapulan. Anga oy. Biyaw tanawa kog nahurot ba. Ba. Anga oy. Anga oy, murag na tama din na tabla. Unsa? Tama na gay ka. Anga oy. Tama sa. La. Wala Pepsi ka na la. Panginoon magtubig ngita magpipsi ng mga. Naada ay may kwarta pare pipsi. Kanang inyo sig lakaw-lakaw ang nanhakot mo dito og tubig sa mga karenderiya. Palit magpipsi. Anga oy. Nguli lang magmangaon. Kanang di naman tanduwa, di ko ba ano? Ako di ay de. Kapalit mga putin. Butin sa imong ko ang hampakong tayo nung kayo nung dali maabis ninyo ng dunggan hinurang kutsilyo na. Anga oy. La, palit tayo ni Wako Pepsi na gamay labay sa isa mila. Hingo mo tanan ron na. Naglabad naman ako og ulo kayo anak ko ipalit og maabutin na. La, na kay 5 la. O wala man jud kay papalit og Pepsi na jud kay 5. Unsa man bag uman mo nakaon nga mga yun na mapudwag singko. Palit og makaon. Kanang imo nga bilino tiga yung baba dingan abot na sa dunggan karon og ako na bitason. Imo paglabad-labad ha kanang labad naman ni akong ulo. Ayaw la. Mabitas si mabait kit mabot sa mundong gani. Maupay pag human pagkaon. May kabusganan. Busdangan sa mga iyong tungol. Lami mo baboy pa mo. Kay ako tama padakon kay baligya man. Dagko mga kaon niya way kapuslanan. Sige pangayo og singko. La. Unsa? Ay. La, di na yung bomba wala kay wa man may balon. Say way balon. Ha? Nabo na eskwela. Na manggidog ba? O naman. Yes. Ako na, di na ako ma-eskwela Bernis na. Pay pang eskwela. Napa may klase ug maala. Ayahay. Naapay mangaon. Nga nakakita wa na hugason diya kay hurot nagyugasan. Inig pangaon. Iuslob lang diya sa plangkana. Di jud makahugas. Bintaong tana og mga pungkol kay ako'y bahala ang pungkol kay ingko kay ako'y maghugas ani kay unsaon nato mahugas pungkol man. Ikaw magpakaon sa mo ah. Kinsa ba diya pagkaon? Kay kuan? Mayor Solis? Daa ditong kuan la kanang apla sa kuan ba. Hapla sa ungo, kaya naman lupad na mo. Unsa? Tong tambay apla sa Akol. Dili ba tong diri patambay ni barot-barot. Wala may gaw-gaw. Harina, pwede. Hari na mga tambal. Anga, oy. Unsa? Anga, oy. Sa anga. Anga, oy. Magnaipit ko rin ang tamba. Ipit, oy. Unsay na ipit? Naipit ang tiil. Anga lula oy di man mga atag og kwarta. Anga, oy. Ah, tag. Uy, maka. Kuan sa inyo, ay, bago na ngaon, mga yung kwarta. Anga, oy. Nga, manguli lag mangaon. Kanang hapit na ko ani ka, maghikob na ka siguro ko ani. Anga, oy. Ayaw. Kay aron usaray agi kay aron tan-aw na to ba og sila na lang magunsa ka og sila. Wala mo atag sa mga kwarta la. Balon. Wala na. Hey, Ginoo. Sige magaginom. Gloria Biudo, bisan tiguang basta ka ulit tao. Sige magaginom. Unsa sige ginom? Pagkapatay mo na. Patay mo. Daot ang kinain mo. Hey, unsa sige hisgot anak eh. Mangutang daw. Hisgot siguro sa utang. Sige, sugo na utang dito lang kol. Tatay. Ay, tatay. Juan. Tatay. Mina. Hey. Ka. Ano po yun dyan niyo? Tuyo, yung baga, pakong tayo ng kama. Bukay! Ngano imo magyatag to sa irong ako'y magkaon adto. Bukog naman to la. Ano ka bukog? Grabe yung kau itan ni kuha ko mata Ano eh. kay ngipon? Unsa? Ano kay ngipon? Taga dito! Anga, oy. Bantay og ingon ana ra perme ha. Oy, Murag mo mga buang. Kana na kamo na lang kay sayang kay Di ra ba na may uli ninyo na dito? Kaya nagpaabot pa mo, sultian pa mo uli. Ang akong balaod no? Iniglingkod aning bangko, inigtindog ayuhon. Kay wa mo'y maid nga mag-ayuhay. Diri wa ko ayaw pagara-garawa kay para di ka na ko mabagbagan. Kit lo. Nagkaon si Kikit? Nagkaon si Kikit wala? Dire! Isa rin ang butang gapina. Nagapon. Agay na. Tandiha! Ako. Ako. Pitsin. Pitsin. Ku ang kuan mo og kaon ko. Kapila mo kaon sa iskadlaw? Kapila ba? Kaon sa iskadlaw? Awal ba iti? 20 karon 20 pud kakapunan. Ayaw na. Ayaw eh. Kapila kaon sa iskadlaw? Katulog. Oh, punta ko to hapon. No. Oh, ayaw pag yaga-yaga og ka 20 kay pasyon sa kalkulata. Ganino ka 20 ganino kapilam di akong gikaon de. Adagan na mo na. Kapila ka mo kaon sa iskadlaw? Katulog. Kay ayaw pag yaga-yaga ha kay high blood na ba ko kay wala ba ko ipalit og maupuan. Wala nila mahal na ba nila. Labog na! Ayaw. Saon ka ang ida mayong iya na trophy? Mga Yo, pinunitan. Mura na siya og si Ramon ba? Uno. Anga oy. Mamunit og kuan. Anga oy. Murag naipit ka dun La. kita. Nindot lagi kag puspos la. Unsay pospos? Christmas light? Ay Christmas light. Puspos. Oo, dito Davao kay basura na mao tanan ni. Ingko ko sa mana, itaon isa na base masiga. Nasiga man iko gabi, kay dalhon ako na dito sa laing road. Yung taon kay di ko kapalit ana. Muli na uli na sa atiro no. Kay basura na mao tanan ang taon na. Kay gunggong si ate ha. Ang birth ha. Nara magka kay kuya ni. Wala ka ate. Wala ka ate. Ano pa kay mami? Ket ket kay wala. Ako ay. Wala ka mamay. Pasko na. Dili na ka. Kamo na amoy manhatag sa inyong mga kwarta, ninyo ibutang sa alkansya. Pasko na labi dyan ang Pasko. Dili palit ay gani ko kuno gikan siya. Oh, palit pa ka. Na ay alkansya bitaw na imo gipalit. Imo gibutbutan dayon. Pagay na puno, rihan na. Oo. Ano yan ah? Isa pa Butbutan kanina. dayon sayang lang ang pagpalit ng 50. O pila na, 50. Pai, mo Naa pa man gani diha oh. Kawayan. Wala buslo. Para sa una ba? Kali mo ay may call ba? Yeah. Kawayan na. Ay kansa ba? Ang kuan mo ako paghimo pag pagani 25 pa sunod 20. May kwarta, bukod na. Eh, ikaw kay gibuwak ka ni. Gibuwak, gibuwak niya ubog. Kasi ni ko ako Opo. kay Palit og tanduay. siya May nagbuak. klarong alkansya. Nge. Ana, magaling ko gipugos-pugos lang ko naman na. Ay, kung ano ko kwarta kay palit og tanduay. Ano na? Ano lang ko? Oh. Ikaw na gasto wa or papa. Labas na ako. Duam do kalakansa tas turista kay gibuwak. Ambi ko na to kuan himo ikog kuan. Mag-alkansya, pagkala. Mag-alkansya, pagka. Hapit na December. January gani. Palit ni mo ganda Ang anda gamay tanduay la. Unsa? Handa tanduay. Unsa ipalit nimo ganda tanduay? Ipalit ni mo tanduay pagka Kapit naman ay pila ng birthday la. Paglitson ka na la. Handa-handa kay way kwarta. Ana oy. Kanang sa sinaw sigarilyo. Tangan mo. Maabot sila og maghanda sila. Gaw gaw daw. Mo. Abala ko ikaw bro. Kurito mo ito. Dili. Ama ihanda. Diyan nila. Luto ng sinaw Lalo sigarilyo. ka magpasko la. Naon niya, naon mo ana. Dugos Davao. Kaya mong tipa nag Sabayan ko lola. Ana. La bayan ko la. Sulo di ana mo pislito mo ana na pislito na. Mga ato dito magpabuyag. Ako kay Kay gusto og alkansya BBC. Pamunta ng trabaho ka tungod skit. Kanang La dili mo Tres, kung dili ka si tong patro. Manila ay si Tita la di mo le. dito na dre, nakapsan mo dre. Siguro kay nakauli ka niya. Asa. Ako ang trabaho dito tanan ka wala skit. Sa ilo bintana. Kani Kuha nga buslot. sulod yung tubig. Lilas. Kaya ako mulakaw ako nga isa. Kay og mao na naagi mga kauban magpabuyag nako magposimisyon lang ko Diretso gyapon. mo hulog ang basta. Yo, Hulog wala ang bisan wala. ng kawayan, baluton mo sino sa sigarilyo. Manin, pagaman, Gara-gara ko dito lang. dito mo. Ipis mo na. Hi mga katiktik, mga rato among vlog. Hinaot ka na rin mo. Amping mo kanunay. Bye-bye.